Mutuo ka ba nga ang espiritu sa kamatuoran mogamit og tawo nga sama kanato aron sa pagsulti sa kamatuoran bahin sa balaang kasulatan? Ug kun dili, ngano man nga kadaghanan kanato mutuo man nga adunay tawo nga giposes? Karon mga igsoon, mao kini ang atong pagahisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ni video inyong mapaminawan ang tingog sa katao nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug ang atong pag-isgotan karon mao ang mga pangutana bahin sa kun nganong kadaghanan man sa mga tao dinhi sa kalibutan dili man buto nga ang espiritu sa kamatuoran mogamit og tao nga sama kanato. Mga igsoon, ayaw lang kamo katingala o kalibog kung ang gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran magasulti og ako, kamo og kanako kay niining videoha karon nga inyong madungog ngadto kaniya ang espiritu na kana anak igsulti o migamit sa iyang hunahuna ug kasing-kasing. Ug karon mga igsoon, aron inyo kining masabtan ang tanan ato siyang paminawan. Ay, na ako'y pangutana, naamo ko yung istorya nga dili sila mutuo nga ang espiritu mosulod og tawo. Kana lang pangutana. Ako ang mutubag niya. Mo nga dili ka mo pabasaon sa balaang kasulatan. Kay basi, masabtan niyong tanan. Apan ko adunay mga espiritu nga mga dautan, butuo ka mo. Bisan gani ang tao nga maghubog-hubog, di ba mutuo ka mo? Ug maingon ka mo. Pasagday na kay espiritu sa ilim nun ang anak niya. Mao ka na ang gisulti sa mga tao, mutuis ka na ko. Anak, sayon na kay ka na. Tubakan. Di ba, anak ka na sa balaang kasulatan, Rini Boy? Sa sulat ni Juan, sa 14. Anak. Sa ubos niya na, ang magtatabang. Usa ka tinawag. Mahimog kiya, magkauban, o abyan. Anak ka na. Di ba kanunay ka mo mag-aampo? Bisan ang nagawali. Nagbuhat ang seremonya. Di ba nag-ingon sila? Ipadala ka na mo ang espiritu. Apan nga nung dili sila mutuo sa espiritu. Ang espiritu, anak, dili makita. Apan sultihan ko ka mo. Nga nung dili makasunod ka ninyo. Gano, anak? Kaya ang kanunay pasudlan, ang garbo. Kung anana kaninyo ang garbo, o kako, ang espiritu na kana sa dautan. Tanawa kung di sila mo to, unsa ang espiritu, o nga man ang anak kanila. Di ba anak ka na sa balaang kasulatan? Kung baka ako, tigpakarong ina, mapahitasan. Kanunay nakigbingkil, laking away, nang libag. Dili mo pasaylaw. Di ba nag-ingon sa anak sa balang kasulatan? Ang Diyos kugma, mapapasanan. Bulaan ka mong kapos. Bulaan ka mong giing nagbuang ang magsulti sa balang kasulatan. Bulaan ka mong ginagdaw. Pagpaubos ka mo, pagpasaylaw. Di ba anak dito? Nakabalo na ka mo. Kinsa ang inyong amahan kung wala ka na sa inyong kinaiyak. Kaniadto anak. Niingon ako, abrihan ninyo ang inyong kasing-kasing. Apan usara ang makadawat. Susihan ninyo ang nagasulti. Panitin ang ilang gibuhat. Ngayon sila, anak kanila ang espiritu. Ngayon sila, nga dili masulod kanila. Apan kanunay nag-aampo, ipadala ang espiritu. Karon anak, asa man, pasudlan. Dito ba kanila, nga gigamit ako na himong halagnod? Ang mga tao, nga bakakon. Karon anak, ipabasa ka na kanila. Ang magsulti niya na nagpasapat nga dili mudawat sa kamatuoran. Unsaan man pag-ingat ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Ipabasa ka na nila ang buhat sa espiritu. John 16. Kung mingon sila baka ka na. Apan ganong mutuo man kamo sa balaang kasulatan. Nagabitbit sila balaang kasulatan. Nagpasabot ba ka na? Nga ang gusto lang kanila katong espiritu nga iya sa kalibutan.
Tarawa ka na. Dagang magwawali apan dili man ti gumuwali. Kay dili makasabat. Kay gisampungan ang ilang mga salabutan. Nakakita na sila. Apan dili sila gustong matanaw. Nakadungog na sila. Apan dili sila gustong mamati. Mga kanunay sila nagsulti. Nga wala gita nga dawaton sa espiritu. Apan sultian ko kano. Ako, mao ako. Asa mo di ang labaw. Ang nagasulti. O ako. Asa mo di labaw anak. Ang nagsulti ninyo ni anak. Naigo sila sa gingon. Ang nagsulti nga sila ana-ana sa langit. O nagabuhat. Gipakadaog ang Diyos. Di ba anak ka na sa balang kasulatan? Ang nagasulti niya anak. Nga walay tao. Nga gabiton sa espiritu. Apan kinsa man ang nagabuhat ka ninyo. Asam na ang templa. Di ba ang iyong kasing-kasing? Amen. Nguyon sila ni anak. Kaya ang gusto nilang espiritu. Katumang mapaytasan. Maokmanan. Mga wala sila nakasapat. Sa espiritu nga balaan. Dini ka ninyo. Isulti. Nga kining akong gigamit. Mausap ang iyong padagpay. Mabuslot ang iyong mga kamay. Wala siya nagbuhat og mga himala og milagro. Apan sila, daghang nagbuhat og mga milagro og milagro. Nakabalunan mo niya na. Patay ka na. Kaya dili ka na ninyong mapadidan. Sa akong gingon, padidin niyo. O sisa, apan dini akong gigamit. Pwede niyo. O sisahon ayang kinay og tinultian og batasan. Tama ka ron. Sa iyang kanunang ginasulti, madunggan ba na ninyo? Kanto kanila. Ang mga tao ni anak, mao ka na ang mga mini na magtutublaw. Wala nagabasa sa balaang kasulatan. Hinoon gigamit nila nga sila magbabasa. Apan wala nilang iukap ang kamaturan. Anak, isulti niyo ang kamaturan. Ipadungog kini kanila. Ipabasa, balikon ko. Ana ka na. Gisulat, ni Juan. Inyo na ka nang nabasa. Dili pa. Amen. Basahan niyo. Kinahanglan tanawon ang sinugdanan. Unsa ang kaulagan. Ang katapusan. Sa pamagat niyo. Haron masabtan ninyo ang tanan. Kaya ang muingon ni anak, nagapili-pili, nagalukso-lukso. Tama ka na sa gikan. Kung maglukso-lukso ka mo sa kadalan, wala ka mo kaabalaw, asa ka mo paingan. Sa iyong tumban. Tama sa kung magsulti ka mo, putol-putolan. Wala ka mo nakabalo. Ingnon ka mo buwang. Kung maingon ka niyong buwang, asa ang buwang? Kanunay niingon. Matuman ang pagbot, apan wala nagatulan. Nangayo ng pasaylo, apan wala nagapasaylo. O diya ka, maingon sila kaninyo. Nga dili sila mutuo sa espiritu. Ipapaminaw ninyo ang akong pagisulti, gamit kining akong gigamit. O ipatimagtimbang nila unsa ang espiritu ang anak niya o usap anak nila ang nagsulti ni anak o sisahan yung panida kung ang ilang binuhatan iya ba sa Diyos o ka espiritu nga iya sa kalibutan kaya nagmando ka sa kalibutan dili na ang kabuhatan o laglagon ka na ako kini gisulat ka na ni Pedro sa pagpainom ko kaninyo nga mo balik. Ipabasa ka na nila. O ipabasa usab anak. Ang katapusan sa sulat ni Juan sa gipadayag. Ang panapos. Ang magdugang niining propesya, niining libro ha. Ang Biblia. Dugangan. Ang katalagman. Ang kuhaan. Ang bahay niya sa kahoy sa balaang syudad. Nga gihisgutan niining libro. Ipabasa ka na ang syudad. Ang tanan ana sa balaang kasulatan. Bisag akong gisulti ka ninyo. Kung mingon siya ka ninyo, nagpakarong ingnon ka mo. Papaminawa sila tanan. Wala ba kini sa balaang kasulatan? Apan ang nagasulti niya na, tanawa ilang mga sulod yan. Puros tawanan. Kalibutanan. Nagpasikarpo. Nagpataas. Huwag naingon sila. Nga sila ang sinukaw. Nagpasabot ka na. Nagpakadaog sa Diyos. Busa lang. Salamat. Nga nangutana ka.
kay dagan. Ang nagasulti ni anak. Padayon ka mo. Pasagday lang sila. Pagpaubos lang ka mo. Pagtuon lang ka mo. Huwag isulti ang kamaturan. Karon aduna na kamoy kagawasan. Inigabot sa panahon. Sa akong pagbalik. Sa pagkakaroon anak. Nalipay ako pag-ayaw. Magidawat sa akong gigamit. Ang espiritu. Magipadala sa aman. Ug siya ang nag-antos para sa kalibutan. Nakakita ba ka mo? Nga kanunay sa nagahilak. Nagapataas pa siya. Giapil man gani ang mga tao. Mga salawayan. Nagatugyan siya siyang kagalingan. Pasagday sila. Hinoon, iampo lang niya sila. Ug kamo ang makabahan. Kay kamo man ang nangaliupo para kanila. Kamo man nagpasailaw. Apan kung sila nakigbingkil kaninyo, sila ang naghatag kaninyo bahandi. Nga inyo yung puyan. Inigabot sa kapanahonan. Salamat ka. Salamat, Sab. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanan nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-ubalunta kaninyong tanan. Peace out.